Yari ka! Papap dol. Unsa na? Papap. Papap para papap. Papap para papap. Pap di ay. Atong lingawan ning upawa. Kay naa ko'y plano niya. Ipaton ko ni Ron. Kay naa ko'y something buhaton siya ha. Ha ha ha. In English no. Patangin ninyo guys. Tara na. Let's go. Meanwhile, Kita mo ni guys. Diba tuba ni. Ako na ibalin diri sa gamay nga plastic. Wow. Sana all. Atangin ninyo. Kaya mao na kung buhaton siya ha. Okay guys, humana. Tara na, let's go. Ready na jud guys. Ang akong plano. Akong atikon guys. Nga giulod iyang tuba. na! Maron! A few moments later. Naunsa naman imong tuba pa. Giulod man eh. Sakat. Unsa giulod? Binuang nimo diha. Naa na sa galon, uluron. Na. Binuangan man siguro na nimo. Nganong naa man na si imo ha? Imo naman ang gunitan. Binuang na imo ano? Naa lagi ulod bisag tan-awon pa nimo. Sana all. Ay nako. Karon pa ko kadungog og tuba gisulod og galon giulod. Tanawa gani no. Bidaw? Tanawa jud tutuki jud. Sana all.